Sika, sika batit nga bakot ka. Sige, batut ka. Batit ka nga bakot. Sige, batut ka, batut. Sika ti bakot nga batit. Sige, babatut tatit. Awan daw ito nga batit. Ang dami na batit. Tapos wala kang nga mataw-tawaw. Hindi na tawa-tawa. Pag bagtit ka samot. Batitus ka, samot. Magpakatawa ka nga bakot. Batitus tawa, batut. Bakot. Batut. Ano nga batot? Batitus batut. Bakot ka. Batut ka. Bakot ka nga basit. Batut ka, pasit. Sika. Sika. Sika ti bakot. Sika, babatut. Bakus. Bakis. Parang ti bakus. Sika ka, babakus. Pakpakatawa ka nga bakot nga. Tawa ka, batus ka. Ay inayan dito nga bakot. Batus kita. Ang kwamo mo. Ang kamu. Jak maawatan. Ang jakuwangan. Gusto? Gusto. Madikot. Nito. Nagbagsit ka mo.